daygon atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Umari ka o Jesus, subani kami sa among pagmamalandong, pag-usog sa among kaugalingon, pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Hosea kapitulo 4 versikulo 6. Nga ang mga katawhan nga alaot, nga daot tungod sa kakulang sa ilang kahibalo. Ang atong pamalandungan karon, ang ato ang mga kaigsuunan, atong mga silingan nga mga ignorante, maingon nato nga kulang sa kahibalo, or nakahibalo apan ilang gi-ignore, ilang gisalikway, gibaliwala ang ilang kahibalo, or nakahibalo apan wala nila gi-apply ang kahibalo diha sa ilang kinabuhi. Mao lagi na ngaingon si Kristo nga bulahan kadtong naminaw ug nagatuman sa akong mga sugo, sa akong mga pulong. Di ba nga kinsa pa man gani tong naminaw ug nagtuman sa akong mga pulong, mao nga akong inahan, akong amahan, akong mga igsuon. Mao na ni ang atong hagit, kay daghan tag mga silingan, mga kaigsuonan nga matawag natong ignorante, nga kinahanglan natong lamdagan, giyahan, tudluan, dasigon nga mo sunod na, nga mo tuman, nga mo pili sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imo mga pagdaig sa Ginoong Dios, mana kanimo maungang sala layo gyud kayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon, naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, nagadaig ako kanimo, langit nung amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong kingharian, imong pagbuot mo ay matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway, kay mo man ang kingharian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga mga gahom sa ngatanan, Dios nga mahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios sukad pa sa sinugdan karon sa tanang panahon. O ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan.